Priya, sir, B. Pag maabot nga ni ka, sir. Nada din mo dire? Sige, pagkita ninyo. Tagpong pagkita dito sa inyo sa taas. Natatag ko na una din. Wala yung mas balita. Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel! Ang Dudes Torta! Karon Lagawon ta ang Maragusan! Kuyog ang mga DepEd nurses nga mga gwapo-gwapa uban ang ilahang pamilya. Maong sabay ta! Malagaw ta! Tara! Magtorta! Hello mga dudes! Sana maglarga nami kay nagulat na ang atong mga kaubanan sila Sir Alrin. Nagulat na kay mularga na tattoo Maragusan. See you! Hello, kana sila makauban nato mga nurses. Diri na ta baba sa ta. Mo sa uy, kadaghan man di. Sir, good morning. Uy, sir ikaw. Sama ito, sir. Ay, grabe. Ala, sir. Na Sir Alrid, si Sir Noli. Mga dudes, nasyak ko. Kaya binakog mga nurses lang ang mga kauban na mandain ni Supervisor Sir Noli Di Filipe, District Supervisor. Gimularga nami. Sagod na! Hello mga dudes! Karon, padulong na ta sa Maragusan. Kauban ako ang gwapo nga editor si Jake! Mga namin is time si Jake! Welcome to my channel! Hi guys, everyone! Yay! Kanta na Jake! Since nothing ever changes, we're back to be strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why the good time never lasts for long? What are we doing wrong? Just once. I'm trying to wait to finally make it right, to make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get to it just once. Just once. Woo! Shout out kay Kit Carlo, nag-cover ning song karon. Hey, what's up, Carlo? We can pass away. Just one. Respect, bro, respect. Yeah. Hey, Carlo. Isa to? Giancarlo. Giancarlo, hello. Sana puhon do it just once. Hour later. Hello mga dudes, karon abot na ta diri sa Maragusan. First stop diri ta sa tagbibinta ta. Tagbibinta ta. Yehe, dara ako mga kauban. Si Sir, si Nurse, si Sir Earl. Nata o ato ang District Supervisor, Sir Noli Di Filipe, Sir. Hello, welcome to Tagbibinta. Yes, Sir Alrin. Yes, hello. Dudes Torta! Yes. Salamat sir sa support. Dudes Torta. Hallelujah. Na si Ma'am Hazel. Hello, Ma'am Hazel. Hello, Ma'am. Hi, Jessie! Hello, Ma'am. Ang pinakagwapa nga principal sa Santo Tomas. Yes, Ma'am. So, before ta magsulod diri sa Tagbibinta Falls, diri sa Tamag, Dinhi natay bayaran sa diri, kag pila naman ni ang bayad. Pangutanak. Pila do entrance, ma'am? Ma'am? Pila do entrance gani, ma'am? Ay, tara. Ay, 75 is mama ni Ma'am Hazel. Sir. Sige, sige, dali. Oh, shout out na, shout out. Aya. Aya si... Ay, aya. Aya. Hi lang. Hi lang, hi. Hey, Tito.
Dito, Hi! A few moments later. Kami nga sa Miguel, grabe yung makalaag. Gani. Abo is kamigil. Ah, Ginalaag din ako. anak yun ma. Nindot ang pool. Gina-construct pa nitong... Oo, pero nindot na siya, oh. May pambata. Na ay nag-blue-blue na pool. Daga na nga naligo sa perti kabugnaw nga tubig. Nice, siya, oy. Hi, mga kanigalaan. Andi na mo diri para ma-relax mo. Yes. Para po makaginhawa mo. Oo. Para Kapoy mo, Jul. Para makalimot ko sa mga utang. Yes. Kani siya JK, mga abot pa ni siya og 24 ni ka falls diri ato makapasudlan din sa taas. Jake, Go, let's try ko sa kabugnaw. sige daw try ha unsa ka bugnaw. Oh. Oh, sige. Apil ang tiil dito Jake oh, dito Jake oh. Sige daw Oh. Hala, Water resistant ito. amew. Dito puy. Di basa ang kuan cellphone. What? Water resistant guys. Ay, okay. Wow. Sige go, dire oh, salo mo kanindot sa tubig perti kasinaw oh. Oh, di ba? Uy, bugnaw. Oy. Guys, bugnaw ka siya guys. Ay, kurog may itlog na. Oh, na ba ka itlog? First, kami. Yes, si ma'am. Asawa ni Sir Earl, ang nurse. Tanawang kalo. Kagwapa ni Ma'am Jusa-Jusa. Ito si Sir, mo si Sir Earl. Tapo ka talaga vlogger. Korigin. No, sana kagupat. Yes! Kumusta ang gibate diri, ma'am? Okay ra. Sa laing kalibutan. Yes. Free of worries. Free of labat sa ulo. Basta ako lang doon nakita nila ang mga fern. Silang bukas tayo. Good souls sa tubig. Yes. Kaya sa kadakot sa ating mga gugma. Yes! Pero dili gugnaw sa mata gugma. Ilang gugnaw. Gugnaw patay. Patay ang kanan. Oh, kanindot kaayo. Tayo. So, at sa come to the Philippines and see the beautiful Tagnawa falls. Yes. It's very fresh water and very clean. Yes. Good for even drinking, I think. Yo, si ma'am. Asawa ni Sir Earl na, di ba? Gwapa po si ma'am. Ayan, Mr. Unsa man ka, Hello, Mr. sir. Muhawa to si ma'am kami picture. Mag-shoot na si ma'am. Magsugod na ang shooting. Kalingaw dire. Hello. Yes, sir. Yes, sir. Salamat tawon. Kalakalaag. Wow. Bukalo lang niya sa bread, sir. Sir, welcome to Tagnawa Falls. Yes, salamat sa pag-invite, sir. It will be our first vlog with Turning Sun. Yes. Yes, sir. Sir, shout out, sir. Welcome to Pagbibinta. Yes. Mamalik ta diri tanan. Oh, taga Santo Tomas. Asar si Carmen. I love Carmen. I love Carmen. Kunya Jake, kung sa imong gibate diri nga side, bugnaw kayo sir. Bugnaw ang hangin. Bugnaw pati tubig kasi bugnaw kayo. Sama sa imong gugma.
Shout out kay Ma'am Marjorie. Jake, murag manguli na ta Jake. Sila na pod. Napoy nag-vlog, Jake oh. Nindot kay dire perti kabugnaw ang tubig, perti kasinaw o perti katugnaw. Sana. Ito mo. Balik namin. Dili Dali Jake, nindot na. May imong ka-istorya Jake sa imong experience dito sa Tagbibinta Falls. Sulit kayo, as in, laag mo dre guys, kasi sulit kayo. Bisan kung sa kakapoy sa bihay, pag-abot niyo dre, mawala inyo kakapoy. Yes! The best kayo. Sinaw kayong tubig no? Oh, ningani kasi daw. Jake, musunod pa kasunod, dili na. Musunod yung mabalik dyan ko dre. Murag ako man lagi imong gikuan. Sige. Ganahan ko sa kalok ni Sir, oh. Sir Noli. Kay Musa Fabric. Ay, Musa. Ay, kanang sa, diri sa ato sa Del Norte, ma'am, no? Kasi nagtuo mo nga ang musa pang babae lang. Pwede pa nila. Ma'am, kanang, siya ay nagkuan atong nag-design atong sambi, Miss Earth ba to? Ano sa to sa national pageant nato na? Naapot ko mga kaubanan, pero kay Musa man to na ano? ano kung wala akong college yun. Awa ang principal oh, nagtiniil na diri sa Tagbibinta. Ma-birthday ta. Ma-birthday ta diri kay Hana oh, bisag di ta kaila. Okay, mo ni ang sa Tagbibinta. Na mga cottages. Kung gusto ka og falls na ay falls. Kung gusto ka swimming pool na apod. Karon Kuya Jake, asa man ta mo adto? Wala ka balo. Mo adto ta magawas ta kay mo adto ta didto sa katong bamboo. Didto ta maniudto. Oo. Mukhaon ta kawayan? Yes, kawayan. Bamboo shoot na. Okay, kanindot mag-swimming diri sa nag-blue na swimming pool sa Tagbibinta. Oh my God! Wow! Mga dudes, kita-kita ta. Magkita-kita na pud ta sa pikas na pud sa bamboo. See you. Meanwhile. Okay, shout out ko diha sa Che Madayag and kay Bongbong Madayag. Hello, salamat Che and Bong sa inyong suporta. And shout out usab diha kay Ariel Cercado. Dagan kayong salamat. Please i-share and like, comment sa ako ang video. Saghang salamat. God bless sa ato ang tanan. Thank you. Dagan kaayong salamat Lord. Kay imo kaming gitugutan nga makalaag sa Maragusan. Kanindot sa lugar, makawaw ka sa kanindot sa kinaiyahan. Pagkabugnaw sa tubig, pagkapresko sa hangin, nga makapahupay sa imuhang dughan. Maong Lagawon ta ang Maragusan. Hantod sa sunod, ubani ako, malagaw ta, sabay ta, magtour ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye!